kining upat ka mga garbage truck sa barangay Mabulo ang gipangklaman wa gyud maka hakot sa mga basura. Nganong giklaman man to inyong mga garbage truck, Kap? Allegedly kay na ako no nagpark sa daan. But kini kong pagpark na mo sa daan, wa pa ko ma-elected sa past administrations. Bisan sa kantong time ni Riumpok, kaninya mabatid ang Frank Gahodo, diha naman na nakapark ang amoang garbage truck. The reason nga nung anak mo park ang among garbage truck is, firstly, wa may lugar nga kabutangan. Kay ang atong government lot na naa din sa area, sa complex area, luyo sa satellite market, gi-occupy man aning tulo ka pamilya. Yan na po diha ang pamilya nila ni Mabatid o nila kining kang Digamo o Kamundrano. At ang dakong portion na nag-occupy sa kining mga Mabatid family. So, in effect, na-deprive ang barangay sa paggamit sa government lot nga maon tayo among mga parkingan sa tuang mga vehicle. So, mo lang sukad pas una, ragid may mo park at bang sa complex. So, mo na sitwasyon din naron. Now, yun may manggong problema sa pagklam sa tuong garbage truck. Murabag, hinungaw na lang sa mas dakong problema ba kay this is a simple case of kining personal interest versus public interest. Personal interest in the sense nga personal interest man na sa mga Mabatid family, Mundrano o Digamo family nga ilang gi-occupy ng farm kining government lot. In which case, ang barangay pod nga deprived pod paggamit ana nga yuta nga mao tay kabutangan sa atoang mga vehicle. Kanya not only occupying government lot, kundi gi-extend pa gyud nila ang ilahang structure labang dito sa riprap sa lahing-lahing creek. So, nilabang na din gitungtong sa riprap, kung makita na ninyo, o inyong ocular inspection, mura ng langob. Gamay na lang king kagian sa mga tao. Hindi na sa kagian o kining sakyanan. So, manay sitwasyon din na kami unta, makagamit ana sa barangay, matungod sa ilahang presence, dili na gyud mi ka gamit. Now karon, pag-assume na ko sa office, naami usa ka serious kay nga programa para sa tuang barangay kini gitawag na mag flood control mission. The same lang sa gubat sa baha nga gipusugdahan sa City of Cebu. Now, ang among flood control mission, wala may laing strategic kayo nga lugar asa na mo mabutang ang amo ang mga heavy equipment so niya among gamiton. Kay utanaw na mo diri sa Mabulo, palit kag backhoe, garbage truck, dump truck, para kargahan sa mga lapok sa lahing-lahing creek, pili man ni pwede paso-paso o layo. Kaya kanang backhoe, wala pa na ligid. Wala pa ang ligid, wala pa sa tangke. So, igubog anak niya, diya sa creek, sige naglimpyo. Wala na ihunong. Unya, sa uon na yun ang hugaw, ang lapok sa tuang dump truck. Ang atong dump truck, di sad nimo pwede paso-paso og taas nga daan kay bako ba na hugaw. So inigsawd sa hugaw sa dump truck ditso na nagawas. Nya mong plano ana mo agi sa kining ilang area pagawas na sa Pap John Paul. Wala nga strategic kayo ang location. Now imo sang kuan ang backhoe kay para sa maintenance purposes, standby nimo, ana gina diha standby tapos duol. Ang kuan pagkag mo kuan na mo guroy sa backhoe mo karga. So da rin na sa duol. Mao sa na among mga dump truck ana rin unta duol na to butang. So wala nagka problema may kay tungod aning serious na to nga problema sa baha, needed na mo ang lugar
para sa mga equipments niya. Wa mi laing nakita nga kabutangan. Ug aritas laing-lahing dos, di man kasud ato ang backhoe dito. Ug atong dump truck. Labaw nag-aritas laing-lahing uno, kay gamay sa dog lugar. Atos magtalisay, dili sa ta. Pwede kasud. Ug ari po ta ba sa daan sa SM, igsud di mas mabulo. Wa sa kay kabutangan, kay private lot man na. So kana siya, government lot na ato untang magamit for public interest, for common good. Batungod lagi sa ilahang presence, na deprive ang public ang kinabag-an sa mabulo nga unta masulbad din atong problema sa baha. Wa man ta maingon nga sulbad 100% makuha, no, but at least ma-minimize na to. Para sa atong gihimo sa Hulinim, sukad-sukad reklamo gid ang taga Hulinim kay taga-liog gid ang tubig ano nila baha. Oh. Karon paglingkod nato, so pipila lang kabuwan atong gi-address ang problema sa Hulinim. Nagapoy baha sa Hulinim, but dali na lang kayo mo hubas kay kadtong ilang kining kanal-kanal sa una nga puting gamaya gipadak-an man to nato. Murag times 8 siguro ang gidak-on, so wala nakatabang gid sa ilang baha. Dili na kay magdugay mo kuan na dayon ang tubig. So muna atong nahimo sa Hulinim. But diri sa lahing-lahing Santa Cruz, Magtalisay o sa complex area, wag tayo laing nakita nga solusyon kundi ang pagpalawom balik sa tuang sapa. Kay pwede na mabawa na napuno naman na sugaw, lapok, tubig, kining mga lapok, mga yuta o mga basura. Hindi man na pwede nga manaog ta dito, mag-picture-picture, manguhas mga plastic, manguhas ko yung nga ulana. Di na pwede. Is serious ato ang plano nga muubog yung bakho niya, tibuok termino na to ato ng trabahoon kada adlaw nga magsigig kuha og lapok yuta para mobalik og laom ato ang sapa aron nga og muba mangali dili kayo kagrabe. So mao na ato ang plano. Okay. Pag-abot sa mga traffic enforcer sa mga CCTO, wala ba ni advice daan nga ibalhin og parking inyong mga garbage truck para dili mo maklaman? Wala may advice. In fact, kung doon na pa advice, nabi ato ang amo ang mga tanod sa standby. Ang amo mga tanod nabi ay kamao mo drive adto. Nya na say kanang driver diha matuog sa ato ang basura kay ang paglabay nato sa basura kadlawon ba din nato ilabay. Kay nganong kadlawon ni siya kay ang among koleksyon unlike sa una kausara mo birada. Ang ato kaduha gyud ta mangulikta unya uwi mo maobserbahan makasaksi man ang mga tao na modus mabulong hangtod mi gabi alas 10 nangulikta pa na ato ang mga basura. So mo na explanation ngano nga naa gyud tay ma-standby nga basura kay musira naman na ditong labayanan. Amo na sa nang ilabay sayos kadlawon. Okay, ug naa lang yun tayo advice. Pila ra man pagsibog di man na lisod. Okay. O sige, tan-aw nimo unsay motibo ani nganong sud sa taas ka panahon, sa taas ka katuigan karon pa man giklaman ang mga garbage truck nato diha na hamper in town ng pagkolekta sa mga basura? Wa na ko tibaw unsay ilang motibo basta ako wa jud ko kauyon ana kay pila ra man gud tay pagpahibaw na to ba. Government to government at least kini nakita nga wa gyud tay coordination. Pila ra gyud mo pahibaw na sila nga dili pwede din ha. Pila ra may pag-pull out. No need man na nga ato ang supak ta or munsa di mangita taglaing pagi but sa karon lagi wa man tayo asam ni na mo ipamutang amo ang mga government vehicle wa man tayo kabutangan. Sa una sa time ni mismo ni Ninya ang atong garbage vehicle iyang gibutang dire sa 7-Eleven at bang mao tong giklaman amot kinsa batoy mayor atong panahon na basta giklaman ang atong garbage truck diha nga gibutang diha sa 7-Eleven. Visible sa kay sa public niya hugaw pod. In our case dito tumoy sa Simina extension why ruta sa kining paseruan nga mangagi. Og na may mga private vehicle
gamay ra sa gayo ang kadto sang tuwa didto. So wa gyud siya naka-hamper sa traffic. Kay dako man siya nga daan. O niya, karon asa man mo parking sa inyong garbage truck? Wa man nila ang parkingan, asan ba may mo parking dito gapon? Uy, klaman gyapon na kap. Asa man may mo parkingan ari misdan. Musamot ni kaklaman. Matay. Wa man tay laing parkingan kay sukan sa una diha naman gyud may parking. Oh. Matay dapat Wala maka-question ta sa mo puglakat. kuan ba? Sa rationale. Maka-question ta sa motive nganong gingon ana nga government sa biya na. Government vehicle biya na gigamit biya na for public service. Yeah, the same people nag-occupy sa atuang government lot. Pwede na sila paano maglaman. Ba't ka lang ingon ana government gigamit na pay karga. Wa man ta ingon magpa-importante but pila naman ta pagpahibaw. Perhaps dili na pwede. Ayaw mo diha. Bitaw no? Ito na i-pull out, magpangitaan mo, asa na mo, matemporaryo kaparkingan. Ba't maingon ka permanent parking, wa may laing kaparkingan permanent. Diha na yun. Yung mugawas misdan, labaw naming, paano nito niya, klaro na nung kaya ang hugaw. Nagkapait, bumalik ang taga CCTO niya, klaman na pumugbalik yung garbage truck diya, samot kita ani. Wa ta mahimo ala gila ng klaman. Umaw ra man gyapon, ug amo ni ibutang diri gawas, klaman lang gyapon. Luoya in town sa mga konstituente sa taga Mabolo o klaman pagbalik tungod kay ilang basura di May gali, amo galing tungod lang sa kuan gid aning problema sa basura, hangtod ba gid mi gabi ng ulikta. Yeah. Amo ang kuan mga basurero. Amo lang gid taon nang giagwanta hatag overtime kaon kay luoy masanda sila maulikta gabi imong kuan gidouble time sa mo ang koleksyon eh. Like sa una nga kuliktag usa human pahuway na alas 3 alas 4 wala pahuway na. But saksi taga Mabulo ron hangtod pa alas 10 dapat kadanan nang uliktag basura malay human standby dito kadiyot. Paabot sa oras kadlawon labay na pod. Suway kag hangyo ni Ma'am Raquel Arce or ni Attorney Honggoy nga dili on na hilabtan inyong garbage truck for the meantime nga wala pa mo'y kabalhinan? Nihangyo na may ana sa atuang mayor. Patwa pa wa may response. Lahi magodo nga mag sila ni Arce o kinsa na diya. Ugod sa instruction mayor. Tuor man na sila. O ipaklama ni usab diri tay mahimo. Kay wa man may na asa ni na may butang. Mausad. So si acting mayor Raymond Garcia wa pay response po sa imong hangyo? Wala pa man. Okay. Dapat na pugos mig patawag like Criscon kay pumasin amo ang side maabot sad sa mga proper authorities ba like sa mayor. Ako dako mo pagtuo ninyo mga media nga dagon mo dakong ikatabang pag form of decision sa ato ang mga decision makers pod kamo may naay gamit din nga maabot na nila amo ang mga yangungo pod kay amo naman ang gipaabot bitadto karon lang gihapon so amo na lang gali aning buhaton kini problema na mo sa flood control mission o paggamit na mo sa government property nga gigamit lang sa pipila ka pamilya amo na lang i-elevate sa council para i-discuss ni sa council o dito sa DILG o kung sa mahimo ano nila. Okay, mo man hinungdan sa problema. Gamay ra kayo ng pagklam sa mga garbage vehicle mo nag tip of the iceberg. But ang main problem yun as ang kining wa tay lugar nga kabutangan sa ato ang mga vehicle. Labaw na gyud niya pohon sa ato ang mga heavy equipments nga atong gamiton sa ato ang flood control mission. In short, tungod sa presence aning tulo ka pamilya nga naa sa government lot ug tungod sa dili decisive sa ato ang city government pag-implement ug unsay sakto mo nang suffer ang
public. Kay sa time ni Rama, gisugda na tong demolisyon. Oh. Pipila na to kabalay na demolish. Pag abot dito tungod sa ilang mabatid na stop. According to probe, nanawag si Joyang. According to the LG, nanawag si Cons GP Labilla nga ipahunong sa Uy. manay na hitabo. Nga Yeah. ba? Dayon sa time ni Mayor Garcia, mga garbage same truck. thing. Nag-ocular inspection, I think 1 month ago, nag-ocular inspection, hantong karon paabot ang resulta, kaya matud pa, gistudyuhan na po guno. Sige. Kani imong concern Kap, amo ning ipaabot ngadto kang acting mayor Raymond Garcia para masolusyonan ni kay luoy pod kay ato mga constituente dias mabulo nga mapiktuhan ang paghakot sa mga basura kung maklaman in taon ning atong upat ka mga garbage truck. Oh, kami, umingon kag sakripisyo sa amo ang trabaho ani, but anyway, naaman mo man atong gisudlan. Amo lang yun gitrabaho. Ang problema lang na mo lagi sa mga karon asa ni parking kay sukad-sukad ever since mo na magini among parkinganan nga wa man ni ma-disturb. Kadto lang one time sa time niya kaya masagi parking dito sa 7-Eleven. Angay sa gito kuanon puson kay visible kay sa public ang hugaw but kini tago mo guna. Sige. Kap, salamat kasi mo oras ha. Unya mayong hapon na nimo. Sir, salamat po kayo sa time sir nga may gatagag higayon nga makapahungaw sa mo ang mga sentimento po dire. At least